Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon sa amihanang Subo, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Ang atong sugilanon karong hapon ang uluhan mga ralyos sa Subo. Karong bag-o na balita ang mga ralyos tungod sila pagdaog sa kaso dito sa Korte Suprema. Ngayon silang bayad sa ilang luna nga gitukuran og dan sa dakbayan sa Subo diya sa Barangay Sambag. Pero ang atong sugilanon karong hapon di maghisgot sa ilang mga yuta. Inunoa atong isgutan ang first chapter, dunay pila man ni 3 ka chapters ang atong sugilanon sa mga ralyos sa Subo. Ang first chapter ang giangkon nga milagro sa usa nila kasakop nga gipapatay unta sa mga katsila atol sila pag-ulipon pa din sa Subo sa pamoabot ang mga Amerikanhon. Ang second chapter sa atong sugilanon mahitungod sa ilang mga umagad. Doon sila mga umagad nga nahimong kontrobersyal sa kasaysayan sa Subo ug sa nasod. Ug ikatulong chapter ang ilang mga babae. Doon na sila mga karelasyon nga mga babae nga nahimos ang tinubdan sa kontrobersiya. Unahon nato kining gitawag nga milagro sa mga ralyos dinhi sa Subo. Kining mong sugilanon ako na nakuha gikan sa librong Ang Kagubot sa Subo. Namantala atong 1898 sinuwat ni Manuel Enriquez de la Calzada. Gi-feature ni Paul Clarence Waminal. Si anhing Paul Clarence Waminal ang kolumnista sa The Freeman sa iyang Cebupedia. Ito mga talagsaong kasaysayan sa Subo. Kabahin ni sa librong Ang Kagubot sa Subo in 1898, may tungod ni sa sugilanon sa gingong milagro sa sakop sa pamilyang Ralyos din sa Subo. Gisuwat ni Soledad Ralyos Bailoses o Bailoes. Mao ni ika-30 na sugilanon ni atong maong libro. Kini mong libro naa sa Cebuano Study Center sa University of San Carlos. Susunod higayon, makasuroy mo sa Cebuano Study Center, makasuroy mo University of San Carlos, ayaw gyud magsipyat sa paghapit sa Cebuano Study Center. Daghan kay mo makatunan dito. I don't know, doon may coffee shops diya sa duol, aron nga makagahin mo og basta as ka panahon dito sa Cebuano Study Center. Dili mausik ang inyong panahon. Unya, ikuyog inyong mga higala, inyong mga paryente nga mahiligon sa pagsusi sa kasaysayan. Ang unang sugilano nato karong hapon mahitungod ni Don Florentino Ralyos. Mahitungod ni si iyang pamilya. Si Florentino Ralyos mo'y nahimong 11 mayor na napili din sa Subo. Napili siya adtong 1901. So pagbanos na sa mga katsila dinhi sa Subo, pinili naman ang lokal nga mga opisyal, siya mo'y 11 mayor nga napili dinhi sa Subo. Pero sa pa siya na mayor, 1899, junior clerk na siya sa opisina ni General Adolfo Montero, ang katupusang gobernador sa mga katsila dinhi sa Subo. Doon siya igsuon na si Filomeno Ralyos, kinsa naminyo ni Maxima Bonhoc, ug dito sila nagpuyo sa Carmen, sa amihan ng Subo. Kining Carmen, kuan kay relasyon sa Subo ha. Ang mga kuwengko diha sa magsugod sa Carmen. So adunahan ang Carmen sa sugilanon sa kasaysayan sa Subo. Dako kay giyuta kini silang Filomeno Ralyos ug ang iyang asawang si Maxima Ralyos diha sa Carmen. Pero sige silang bisita dinhi sa dakbayan sa lungsod sa Subo. Lungsod pa man Subo nitong higayuna. Bisag taga Carmen sila, sila anhi sa Subo. Kaya ang ilang anak nag-eskwela pagkapari diha sa seminaryo di San Carlos. Usa na kahigayon, wa sila kahibaw ni ulbon day ang revolusyon. Wa ba telepono sa una, white text sa una, way mga newspapers nga mugawas diha dayon sa labing dagko nga mga balita. So wa sila kahibaw nagrevolusyon ha. Ang mga katipunero din sa Subo batok sa mga katsila
ug ang mga katsila perti na sukua sa ilang gidudahan nga mga katipunero. Pag-abot nila sa Subo, Abril 1898, gidakop sila sa Guardia Civil sa Espanya. Kay wa sila katubag sa pangutana, "Quien vive?" Ang tubag di ko noon ana, "Viva Espanya." Wa may nakasulti nila ana na mao na ang code. Kay mo telegrama o unsa ray paagi sa komunikasyon unya kalit-kalit tila pagpatuman sa maong lagda, way nakapasidaan nila. So kay wa man silang katubag, ang presumption sa mga Guardia Civil nga mga katipunero sila. So gidakop. Ang magtiayon yun, si Filomeno o si Maxima. Diha sila madakpi sa utlanan gyud sa Barangay Mabolo o sa lungsod sa Mandawi, lungsod pang Mandawi, itong Higayuna. Gidadayon sila sa Fort San Pedro, ang gitawag og Kuta sa una. Si Florentino Ralios, diha man siya magtrabaho sa opisina sa gobernador, nihangyo ni Gobernador Montero nga, "Sir, boss, amo, ako nagsuon. Dili na katipunero. Loyal na sa Espanya. Ayaw na siya, ayaw na kasuhi. Wa nay atraso ako nang isuon. Wa mo tuo ang gobernador." Hasta ang Kura Paroko sa Carmen, kay dato baya kaayo ang mga Ralios. So dako kay tabang ato sa simbahan. So ang Kura Paroko sa Carmen, nihangyo sa gobernador nga, "Governor, Senior Gobernador, benefactor na nato, dako kay nagtampo sa itong simbahan diri sa Carmen. Dako kay natabang sa simbahan." Wa gyud paminawa. So gipriso gyud siya. Moto ang mga anak nag-uul pag-ayo sa ilang mga ginikanan. So gikas Carmen, nibalhin silang tanan og puyo dinhi sa Subo aron mapaduol sa ilang mga ginikanan kay gipriso man gyud tinuod ang ilang mga ginikanan. Doon na sila 7 ka mga anak. So nanganhi tanan ang 7 na ka-anak sa Subo. Ug diri na sila puyo aron nga makadali sila duaw sa ilang mga ginikanan. Wa na gila kadangpan ang pamilya, kaya mo na ang igsuon sa ni Filomeno way nahimo, si Florentino nga umaabot wa pa siya mamayor sa Subo pero sinaligan sa gobernador. Adili sinaligan pero na magtrabaho sa opisina sa gobernador. Wa tuohi. So ang gidangpan sa pamilya pag-ampo nangaliya sila. Mga deboto man sila sa Lady of Mount Carmel, sa Birhen Maria sa Mount Carmel, nag-ampo sila. Naunta, Birhen Maria, luwasa. Si Filomeno, wa man siya di man siya katipunero, nasaypan raman ni siya. Di lang yun maminaw ang mga katsila. Sus, gisintensyahan yung kamatayon. Si Filomeno. Firing squad. Ipahamtang ang silot sa kamatayon batok niya pinagi o firing squad. Muto nga, gitakda ang pag-firing squad niya Domingo. Adlong Domingo. Kadlawon pas adlong Domingo, si Filomeno gipagawas na gikan sa iyang selda. Yang gipalakaw lang gikan sa Fort San Pedro padung kareta. Kaya itong higayuna ang kareta man, maoy pahigayunan sa mga firing squad. Daghan kay mga bayani sa atong gubat batok sa mga katsila nga diha i-firing squad sa mga katsila sa kareta. Apil na si B. Aranas. Wa pa ta makasugilo ninyo no mahitungod ni B. Aranas. Taga Mindanao na siya, pero nahimong revolusyonaryo din sa Subo. So naglakaw in town si Filomeno, luya ka siya, kay padung ba siyang kamatayon, ginapos iyang kamot, naglakaw siya padung sa kareta. Pag-abot nila sa kareta, ngit-ngit pa, kuha pa mo pakita ang adlaw, kay kadlawon pa man. Hapit na basahi sa sentensya. Kung magbasa sa sentensya, igo tiyali mo banag-banag, posilo na siya, pinagi sa firing squad. So si Filomeno in town, na matibisita si nagwara-wara. Si Filomeno na namilit na sa iyang pamilya. Kung saon taman, mao naman gini atong kapalaran, kamo na lay bahala sa atong yuta, sa tanan atong kabtangan. Pero, pag adto na niya sa lugar nga pahigayunan sa firing squad, giduol siya siyang anak na si Mauricio.
Iuhungan ni Mauricio iyang amahan nga si Filomeno nga, pa, magbaylo ta pa. Ako lay magpapusil para nimo aron makapadayon ka pagpangusa atong pamilya, makapadayon ka pag duma sa atong asyenda, makapadayon ka pag duma sa atong mga negosyo. Mas importante kanako pa, kanamo pa sa among pamilya. Si Filomeno natandog pag-ayo sa tanyag siyang anak. Unya, ibalibad unta siya, di-insiste man gyud si Mauricio nga pa ako lagi pa. Wa pa man ko'y kabilinggan, ako'y puli nimo. Di man sila kaila. Kay ngit-ngit pa man. So, gibadbaran ni Maximo si Filomeno siyang gapos, gibalhin ni Filomeno ang gapos ngadto ni Mauricio. Unya, si Mauricio na niadto sa lugar nga pahigayonan sa firing squad. Ang mga katsilaw, wa makabantay kay pareha magbarug. Pareha gitason, pareha og postura, pareha gidakon sa lawas. Si Filomeno og si Mauricio plus ngit-ngit man. So di sila magkaklaro sa naong. Moto, sa dayon ng yung lakaw ni Filomeno, nanamilit siya, naghilak siya, nanamilit siya anak na si Mauricio, iyang gitangtang ang iyang kwintas. Ug iyang gibalhin sa itaod niya liog ni Mauricio. Ang iyang kwintas, dunay pendant sa mahal nga birhen sa Mount Carmel. So, barog na si Mauricio dito, ipatalikod siya sa firing squad, itukar na ang banda, naamto yung mga drum roll sa una, sa di pa ang firing squad, dayon, buto-buto na. Ipusil na si Mauricio. Ang pagtuos mga katsila, si Filomeno ang ilang ipusil, pero ang anak dahil nga si Mauricio. Mo'y dipuli dito sa pagbarug sa firing squad. Natumba si Mauricio sa pagsusi ng mga doktor, doon na siya duha kasamad. Ang usa niya kasamad, nisud sa wa nga bahin si Antian, pero nilapos sa iyang lawas. Ang lain niyang samad, diri gyud punta sa iyang kasing-kasing. Kay kaniadto ang mga firing squad, gitugon, ayaw iga ang o. Kay igon ko ni mong o, magkadugo pag-ayo, niya dili na mahitsura, doon na mga pagduda, nga dili na mao ang gipusil. So, kung mahimo, dughan gyud. Muto ang punteriya, dughan gyud, pero usa rin igo sa dughan. Ang ikaduhang bala, dito mo igo sa tiyan. Ang ikaduhang bala na naigo sa dughan, naigo na utas may kasing-kasing yun ni Mauricio, dito man mo tama sa pendant. Yung pendant, labihan kaligon, wa mo laos sa kasing-kasing na Mauricio. So, ang bala kutob ra sa pendant. Muto nga, pagsusis mga doktor, si Mauricio, dakong buhi. Pero sa kakuyaw ni Mauricio, giuhaw na ngayo og tubig. Nang nabasa ko sa mga lagda, kung nabay kahigayon mo survive ka og firing squad. Ang firing squad, gigamit sa mga katsila sa tanan nila mga colonies. So of course, gigamit nila din sa Subo o sa Pilipinas. But through the years, nagkaluag ang mga lagda sa mga katsila sa firing squad. Mauto nga, si Mauricio o si Filomeno nagkabinayluay. So di na yung na kahigpit ang seguridad. Kinsa man siya mag-expect nga dunay laing mo puli nga magpapatay sa firing squad. Sa karaan ko nung panahon, pagsugod pagis mga katsila sila mga colonies, kung mo survive ka, di yun ka mamatay atol sa firing squad, tiwasan ka, pinagi anang gitawag nila coup de grace. So ikakita nga buhi pa ka, dutan kag armas, pusilon ka, itimanuhon yung ka andon, mamatay ka. Pero towards the end of the imperialism of Spain, di na kayo sila isog, di na kayo sila higpit, ilan nang girelax ang ilang mga lagda. So doon ay mga pusilon dahil kunong firing squad na kundi mamatay sib, buhi o nila. So kundi kaya grabe ang samad, patambalan, kung grabe ang samad, tugutan ang pasagda na lang ang mamatay. Or ang uban gyud pasayloon sa ilang mga sa. Kay relihiyoso baya ang Espanya. Sila biyay sa mga haligi sa simbahang Katoliko. So maybe para nila, mensahe tus Ginoo, nga wa mamatay sa firing squad, dili tingali sadaan. Or husayon pagbalik, doon na ba'y lain ng bag-o mga ebidensya na
preserbar sa kinabuhi sa G-Firing Squad. Na pasayloan ni maong sugilanon way ending, gitiwasan magpatay sa mga katsila, gipasaylo ba or gipalingkawas na lang si Mauricio, na diskubrihan sa mga katsila nga dili to si Filomeno ang ilang G-Firing Squad, ang anak to may nagpapuli. Pero sugilanon lang ni sa usa ka libro sa mga Rallios. So moto ang first chapter sa atong sugilanon. Milagroso gitinuod kung tinuod kining maong panghitabo. Si Filomeno Rallios dunay anak nga si Anunciacion Rallios. Usa ni sa iyang 7 ka anak nga ni puyo in town, ni baling puyo dinhi sa Subo sa dihang gipriso siya si Filomeno. Naminyo siya ni Andres Reynes Borromeo na nabantog sa kasaysayan sa Subo ug sa Pilipinas na fighting judge. Anong gitawag man ni si Andres Reynes Borromeo na fighting judge? Doon na gani kunoy daan dinhi Subo nga ginganlan og Fighting Judge Street. Pahinungod kuno niya. Ilabihan ka popular ining Andres Reynes Borromeo. Nataw siya Nobyembre 10, 1880. Nahimo siyang gabahin sa kasaysayan sa Pilipinas sa dihang nibalibad siya sa order nga iyang bakantihan ang iyang sala, ang Court of First Instance dito sa Surigao, kay ibalhin siya og laing korte. Disukol siya sa sugo pagbalhin niya hangtod niabot ang kaso ngadto sa Korte Suprema. Nadesinihan sa Korte Suprema ang kaso January 3, 1921. Ug niingon ang Supreme Court kini si Judge Andres Reynes Borromeo mo'y angayan ipabilin diya sa korte sa Surigao. So nidaog si Borromeo ug napatigbabaw ang iyang judicial independence. Sawa pa siya matudlo nga huwes, dinhi siya sa Surigao, nahimo siyang dinhi siya sa Subo. Nahimo siyang assistant fiscal ni Sergio Osmeña Sr. So sa pagka-fiscal ni Sergio Osmeña Sr., usa sa iyang assistant mao ni si Andres Reynes Borromeo. Ang iyang destino, Bohol, Negros ug Subo. So siya mo'y assistant fiscal dinhi sa Subo, Bohol ug sa Negros. Dayon pagka 1906 nahimo na siyang provincial fiscal sa Bohol. So na promote na gid siya pagka provincial fiscal sa Bohol. Nahimo siyang abogado April 16, 1903. Pero si Judge Borromeo, human siya nilampos sa panalipod siyang korte dito sa Surigao, napatay. Gi-assassinate siya adtong Enero 2, 1900 dito sa Manila sa bandido nga si Santiago Ronquillo alias Tiagong Akyat. Atol sa pagbanhig si Judge Borromeo, nakapusil patay pa sa kauban ni Tiagong Akyat na si Pastor Cantada. Pero pagkasunod adlaw, namatay si Borromeo. Muna, usas mga umagad sa mga Rallios. Si Judge Andres Reynes Borromeo, ang fighting judge, nang gipasidunggan og usa ka kalasada dinhi sa Subo. Ari na ta sa igsuon ni Filomeno Rallios. Si Florentino Rallios nahimong labing unang mayorsip nga napili sa Subo. Duha pa gid ka termino ang iyang pagkamayor sa dakbayan sa Subo. Ang first term 1901 to 1903, na re-elected siya pagkamayor sa Subo 1903 to 1905. Adunahan ni siya nga negosyante dinhi sa Subo, usa siya sa labing dako og yuta dinhi sa Subo. Gani kana kuno iyang yuta diha sa dakbayan sa Subo karon. Balik usa na ka block asa kang yuta sa mga Rallios diha sa dakbayan sa Subo, pertin dakuha sa iyang yuta. So kabahin siya sa labing adunahan nga mga pamilya diha sa Parian sa Subo. Estudyante siya sa Colegio de San Carlos 1862 to 1869. Askang daghan ng mga higanti sa Subo na diha mag-eskwela sa San Carlos kay mao ra man sa eskwelahan. Si Don Sergio diha sa San Carlos, si Dionisio Coselem diha sa San Carlos. Sa wa pa siya mahimong mayor sa Subo, si Florentino Rallios nakaserbisyo na o nakalilain nga mga pwesto sa gobyerno. Siya mo'y pangu sa El Departamento de Contabilidad o Accounting Department 1887 to 1898. Nahimo siyang sekretary sa Provincial Board sa Subo 1894 to 1898. Nahimo siyang voluntaryo leales local
o loyal local volunteer 1896 to 1898. Kining voluntaryo leales lokal usa ni ka grupo nga gitukod sa Spanish government para sa ilang mga loyalista isip alkontra sa revolusyon. So kini si Florentino Rallos dili ni siya katipunero. So kwahi sa pasangil batok siyang igsuon nga di sa tinuod. Usa sa mga importanteng papel sa kasaysayan ni Florentino Rallos, nakapirma siya sa Sherman Commission uban sa labing bantugang mga leader dinhi sa Subo. Apil sa mga Subuanong ni pirma si Tomas Osmeña, ang uyuan ni Sergio Osmeña Sr. So, tiyo ni Sergio Osmeña, Tomas Osmeña. Ikaduha na ning Tomas, si kanhi Mayor Tami Osmeña. Ni pirma sab si Vicente Soto, for a change, nagkauyon si Sergio Osmeña Sr. o si Vicente Soto. Si Marcial Velez, na mo gipasidungan sa daan, M. Velez, sa Dakbayan sa Subo, o si Leoncio Mansueto. Unsa man tong Sherman Commission? Mao to ang 5-person commission gipanguluhan ni Dr. Jacob Sherman na niimbestigar sa mga kondisyon sa Pilipinas ipada sa Estados Unidos in 1899. Ang final recommendation sa Sherman Commission gisumiter atong January 3, 1900 na rekomendar sa pagtukod og civil government, bicameral legislature ug public education system dinhi sa Pilipinas. Ug mao na gituman, mao na gipatuman sa Estados Unidos dinhi ang mga rekomendasyon sa Sherman Commission, ang inputs na gikan sa mga leader sa Subo sama ni Rallos, ni Soto ug sa uban pa ng mga bantugan nga mga leader. Si Florentino Rallos atol siyang unang termino, ang iyang vice mayor mao si Agapito Hilario. Kinsa mo'y labing una sang vice mayor sa Subo. Unya sa ikaduha niyang termino, ang iyang vice mayor mao na si Filemon Soto, maguwang ni Vicente Soto. Kinsa nahimo niyang umagad. Karon taw ato mahibawan nganong nahimong umagad ni Florentino Rallos ang iyang vice mayor nga si Filemon Soto. Usa sa mga di makalimtang kasinatian o nahitabo sa administrasyon ni Florentino Rallos isip mayor sa Subo, gisuspenso siya isip mayor sa gobernador sa Subo nitong higayon nga si Julio Llorente, Pebrero 27, 1902. Kay si Florentino Rallos isip mayor sa Subo, mao ni huwang sa sinumbagay nilang Vicente Soto o Fidel Muas nga usa ka katsila. So katong Vicente Soto pertig isuga adto, nahimo tong senador, nahimo tong magbabalak, nahimo tong dramatista, pero sukol tong sumbagay nya katsila gyud yang kasinumbagay. Wa na mga katsila dinhi pero lig-on pagyapon kayo ang mga katsila. So pag susi niya sa panghitabo, human siyang pasyon ng investigasyon, ang katsila may nagpapadlong. So iyang padakop ang katsila. Kining away, kini sinumbagay ni Vicente Soto o ni Fidel Muas katong katsila, nahitabo sa Teatro Junquera. Kining Teatro Junquera, gipanag-iya ni sa asawa ni Florentino Rallos. Naminyo siya sa tag-iya ining Teatro Junquera. Ato niya na ila-ilahon karon taon-taon. So, dihay pasundayag sa Teatro Junquera, nagkalalis silang Vicente Soto o kini si Fidel Muas, nagka-insultuhay, nagsinumbagay. Ang Spanish consul din sa Subo nga si Guillermo Lera, ni dapig of course sa katsila, o ni iyang gibabagan ang pagdakop ni Muas. Pero pag-abot ni Florentino Rallos, iyang gidapigan si Vicente Soto, o iyang maduang kapulisan dakpon si Muas. Sus, ang mga katsila ni sukol man sa mga pulis. Hantod ni abot si Gobernador Llorente, si Julio Llorente. Nya kadto Julio Llorente, mistiso katsila man to. So dito sa siya dapig ni Muas, ang katsila imbis ari siya mo dapig sa Subuano nga si Vicente Soto, dito siya dapig ni Muas. Ug siya mo nisugo nga suspensohon si Florentino Rallos pagka-mayor. Of course, ang American government way mahimo kaya ang gobernador naman sa Subo maoy ni rekomendar o ni mando pag-suspenso ni Rallos. So gisuspenso si Rallos, so nahimo ning acting mayor sa Subo si Filemon Soto. Pero si Filemon Soto utrom sa tong isog kay magiglalis, nasuspenso sa si Filemon Soto for disobedience. So wa magkuwang og kaisog ang mga Soto ug ang mga Rallos
sa ilang panahon. In fact, kadtong gibuhat ni Julio Lorente sa pagsuspenso ni Ralios, usas nakapapildi niya sa pagkagobernador. Napildi siya ni Juan Climaco, pagkagobernador sa Subo, sa labing unang eleksyon pagkagobernador sa Subo. Kay para sa mga Subuanon, si Julio Lorente ito akapusta sa pikas. Motong nangluod si Lorente, i-assign na lang siya dito sa Samar. Munang dunay lungsod sa Lorente diya sa Samar, pahinungod ni Julio Lorente. Sa kaisog ni Florentino Ralios, nidagan siya pagkagobernador sa Subo in 1906. Of course, ang iyang gikabangga ang laing higante nga si Sergio Osmeña Sr. ug nahibaw takin siya ni Daog. Ni Daog si Sergio Osmeña Sr. napildi si Florentino Ralios. Pero si Ralios winner sa iyang kaminyoon. Naminyo siya sa adunahan, inila kaayo nga leader sa kababayan din sa Subo. Magsusuwat pagyod na si Doña Maria Padolion Ralios. Senyora Inday, mao ni nga ni Doña Maria, oy tag-iya sa Teatro Hongkera. So kadtong Teatro Hongkera nga nahituwa silong bagay ni Vicente Soto og sa Katsila, sila sa Ralios ang iyang asawa mo'y tag-iya adto. Ang Teatro Hongkera mo'y labing unang theater cinema, entablado og sinihan dinhi sa Subo. Kini si Florentino Ralios o iyang asawa nga si Nyura Inday, dunay tulo ka anak, si Pilar, si Carmen o si Concepcion, pulos babae ang ilang mga anak. Natubiyaan kadiyot ang pamilyang Ralios arita sa pamilyang Duterte. Kaya dako kay papel ang mga Duterte sa kinabuhi sa mga Ralios ug sa mga Soto. Ang mga Duterte na gwapa kaayo nga mga anak. Gwapa kaayo mga babae nga mga Duterte sa Subo. Di atong higayuna. Ang kababayan nga mga Duterte, gawa sa ilang kagwapa, gawa silang kaanyag, liberal-minded. Ano bang dili traditional babae nga magpahilom-hilom? Kuan kay sila. Ano bang agresibo kaayong mga lihok o niya? Doon tingog sa tanang mga isyu nga tukion o kalihukan nga ipahigayon. Si Florentino Ralios, sawa pa siya maminyo ni Nyura Inday, nahigugma ni Filomena Duterte, usa sa labing gwapang kababayan sa Subo. Wa sila maminyo pero nanganak sila. Si Florentino Ralios o si Filomena Duterte. Ang nganong nasuod ni Florentino Ralios si Filomena Duterte kay ang amahan ni Filomena nga si Escolastico Duterte suod kay higala ni Florentino Ralios. So, nakadamas Ralios sa anak tungod siya kasuod sa amahan. Doon na sila, duha sa ilang mga anak, talagsaon ni ilang mga anak ha, duha sa mga anak ni Florentino, kaipon na niya, wa man niya pakasli, si Filomena Duterte, duha silang anak si Beatriz Duterte o si Soledad Duterte. So wa magdasa nga sa apelidong Ralios, kaya wa man pakasli. Gida nila ang apelido sa ilang inahan. Pero ngilngig kani si Beatriz Duterte o si Soledad Duterte. Naminyo si Beatriz Duterte ni Agustin Heresa. Samtang si Soledad Duterte naminyo ni Miguel Sanson. Kung imong i-check ang imong kasaysayan, si Agustin Heresa o si Miguel Sanson, uban silang mga asawa nga managsuon, mao'y nagtukod sa University of Southern Philippines, USP. As kang gilngiga sa tuyok-tuyok sa kapalaran sa Karaang Subo. So karon mauna ang University of Southern Philippines Foundation. So mga Ralios de o mga Duterte anasib o mga Heresa o mga Sanson. Sa pikas nga bahin, laing maanyag nga babayeng Duterte nakadani ni Filemon Soto. Wa pa maminyo si Filemon Soto sa anak ni Florentino Ralios na dani siya ni Remedios Duterte. Kinis Remedios mo ni ilang nga labing unang beauty queen dinhi sa Subo. Nakurunahan ni siya sa labing unang beauty contest dinhi sa Subo atong early 1900s. Wa sila maminyo pero doon na sila duha ka anak. Pero usara ang ni-survive. Ang babae, anak nila babae, mao ni-survive og nidako. Dayon nagbuwag si Filemon Soto og si Remedios Duterte, wa man gid sila makasal og giminyoan ni Filemon Soto ang anak ni Florentino Ralios nga si Carmen
Ralios. Ang anak ni Filimon Soto o ni Remedios Duterte ginganlan og Pascuala or gianggaan og Lili, gikuha ni Filimon og nahimong anak nila ni Carmen Ralios. So i-recognize nila nga ilang anak si Lili, pero anak to ni Filimon sa laing babae, si Remedios Duterte. Colorful kayo ang love life sa ato mga leader sa Subo. Sa ato pa, ilabihan talagsaon kay isip ang relasyon ni Florentino Ralios, ang mayor sa Subo, ug siyang vice mayor nga si Filimon Soto. Gawas nga pareha sila mga politiko, suod sila man higala, pulo sila nahigugma sa mga babae nga pareha og pamilya, mga Duterte ang ilan nahigugmaan. Kunya pulos nila gipaangkan ang mga Duterte nga wa nila pakasli. Ug naminyo sila og lain nga mga babae. Ug si Filimon Soto nahimo pag yung umagad ni Florentino Ralios. Sa diyang iyang giminyuan ang iyang anak nga si Carmen. So, way makalabaw sa tuyok-tuyok lang ng mga gapos, ng mga bugkos sa karaan ng mga Subuanon. Dili kabintahan bisan sa mga daghan kay mga istorya sa mga marites karon sa bag-ong panahon ang karaang Subo. Si Filimon Soto maguwang ni Vicente Soto. Kaya gyud ako si Vicente Soto may maguwang, si Filimon Soto may maguwang. Iyan ning manghod si Vicente Soto. Kanang gipasidunggan karon sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Sila ray bugtong managsuon sa tibuok kasaysayan sa Pilipinas nga pulos na himong abogado, pulos na himong periodista, pulos na himong kongresista, pulos na himong delegado sa Constitutional Convention, ug pulos na himong mga senador. As kang gilingiga sa Soto Brothers dinhi sa Subo. Si Vicente Soto naminyo sab ni Maria Ojeda nga taga Dumanhog sa Kasadpang Subo. Sa ato pa mao ni laing bugkos ni Vicente Soto sa laing bagtugang taga Dumanhog na si Dionisio Hacosalem na contemporary nila, kadungan nila ni Sergio Osmeña Sr. o sa bagtugan ng mga Subuanon sa karaang Subo. Sumauto ang atong sugilanon may tungod sa mga Ralios, sa ilang mga umagad, ug sa ilang mga hinigugma, ug mga asawa, ug mga pamilya, ug pamulitika din sa ato sa Subo. Usas mga leksyon nga ato makuha, kang gilingig no sa anak sa mga Ralios, dato sila ha. So mahimo ra gyud nga ato go presumption sa mga dato, di ni pareha ka loyal sa mga pobre. So tanawa, ang anak atong igsuon ni Florentino nga si Filomeno, si Mauricio, mitanyag na mo'y magpapatay para siyang amahan. Doon na pa ba'y anak? Ingon anak ka loyal, ingon anak ka mahigumaon siyang amahan karon. Ang latest na itong naibawan, dihay anak nagsubi-subi sa inahan, gipusil sa amahan. Wa na pabadlong sa iyang pagsukol-sukol. Ug ang kaadunahan sa mga Ralios mo'y nakapahimutang nila sa talagsaon nga mga pwesto sa gobyerno ug sa kasaysayan sa ato sa Subo. Tan-awa ra gud kining ato na lang makit-an karon nga mga ngan F. Ralios, si Florentino Ralios ni Vicente Soto Memorial Medical Center para na ni Vicente Soto. F. Soto Drive kanang tapad sa iglesia, kanang daan dool sa Iglesia ni Cristo para na ni Filimon Soto. Fighting Judge Street para na sa umaga di ay sa mga Ralios. Sana wala. Di ay higayon ng mga higante ang naglihok sa kasaysayan sa Subo. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong parayon nga pagsubay, pagsunod, pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom. Dayon kilom-kilom. Salamat, CB girl. The Bingbing girl. Thank you very much, Bingbing. Okay?